Walay nagmando sa mga desisyon sa Sangguniang Panlalawigan, Lanao del Norte sukway sa gipagawas ni Mayor Romel Arnado sa lungsod sa Kasuagan atol sa interviews ngadto kaniya sa Brigada Iligan nga matud pa adunay nagmando sa desisyon sa Sangguniang Panlalawigan. Ang maong aligasyon ang hugtanong gipanghimakak ni board member attorney Eleuterio Obial Jr. matud pa ni Obial nga walay tawo nga nagmando sa Sangguniang Panlalawigan nga nagdiktar sa ilang desisyon nga preventive suspension batok ang Municipal Mayor Romel Arnado sa lungsod sa Kasuagan, Lanao del Norte. Kabahin na itong gingon yang somebody dictated the Sangguniang Panlalawigan in arriving the decision. Kini nga iyang istorya dili gyud tinuod, no? Wala gyud tao nga ga-dictate sa Sangguniang Panlalawigan para magdesisyon against sa iyaha. Alang sa inyong kasayuran, karon nga tuig siyam ka administrative cases ang among nadawat dinhi sa Sangguniang Panlalawigan. 7 na kabuk among nadesisyonan. Not a single instance nga dunay tao nga dictate sa Sangguniang Panlalawigan para among ikanaog ang among desisyon. Si board member Eleuterio Obial Jr. sa Sangguniang Panlalawigan sa Lanao del Norte. Gidugang ni Obial nga gadesisyon ang Sangguniang Panlalawigan base sa ebidensya nga gipresentar. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.